1, 2, 3, go! Hi guys, good morning mga guys. Ito pag sang adlaw da kanang gipalimpyo kog mayo. Paita kapuyar ba kog gikan ko sa trabaho ato nya. Gipalimpyo ko alas 4 sa kadlawon ko na uli karon mo basa ko nakoy ipa-games nila. Lahi niya kong games. Apilon tani ko mga anak. Watch and learn mga guys. Karon guys, magkuha sa kong mineral. Nature spring. Kuha ta. Kita sila. Dara guys, dara. Mauni ang ako ipa-challenge ron nila. Sudlan ko nig tubig sa isda ug magkuha og julin dito sa isda. Kailangan ma-shot jud nila ang julin diri sa mineral. Kung dili ganit sila ka-shot, wa sila premyo. Kunya ang atong kabuangan ron ang ilang inahan. Basta di siya ka-shot, kining tubig sa isda puno ni siyang naong. Kamuos ni ron. Ay, isa. Tara ang mabu. Tara ako pares kay sa higda-higda. Lamit kay higda-higda guys. Challenge nila ko. Kuha sa kong tubig sa isda. Tara guys, tara. Kuha tani guys. Aron nindot kay nilang tilamos ron. Guys, ala guys ha. Ato ra guys. Tara. Kuha sa tag julin sa isda. Tara guys, maon nga itong ila ipaduwa ron guys. Kailangan ma-shot ni nila guys, ma-shot dire ma-shot. Kung di gani siya ka-shot guys, wa sila premyo. Ako mga anak walay premyo nga tag 5, pero ang inahan dako kani siya premyo ron. Hilamos lagi ni ron. Okay, let's go na guys, let's go. Ma nako ipa duwa ninyo ma, dali ma. Kamu bibi, dali bibi. Dali apil mo na. Dali. Challenge bang tawag ani ma kana kailangan makashot mo ani ma ha. Ang una sa ang kuya. Una sa si kuya. Aray. Ikaw sa una kuya, ikaw sa una. Awahi ka ma. Awahi ka. Dindot pa kayo sa shades pa. Ang kuya unahon na to, ang kuya na. Nyara kuya ha, makuha sa ko kumani. Kuha sa tagmani. Ay, mani. Tansa na to guys. Di makakachat kuya. Anak. Taro nga kuya. Ba, nagkulit. Nyara guys ha, magkuha tag para premyo sa kong mga anak. Basta ka-shot sila na sila tag 5. Mama? Ay mo mama, special na. Okay guys. Okay. Ang TV mapalig sa kupaong ma. Kailangan ma-shot ninyo anak ha. Unya ra wala pagigasugod, excited. Ana ha. Unya ra wa pagani. Okay. Paduol gamay kuya, kung ka-shot baka. Basta lang. Ge. Ikaw una kuya, shot. Ayo Alba! Ayo ana, ako lang be. Ana ba? Ana itsa ana. Simple ana. Ana. Ana ba itsa ana? Ana. Ge ikaw, ge. Wala, ang bibi. Pila na ka bato ni muna diha? Duha na kay duha ge itsa. Wala. Isa machat. Na kay 5. Nakay 5. Nakay 5 ang kuya. Ikaw na sad bibi. Duha na lang ka bato. Na, tarong mag-shot ha. Wala. Palihog ko kuya. Wala ka shot. Onya. Tagaan na tog chance akong baby na ko. Sige, balik. Sige. Wala yun. Wala na. Expire na ka. Wala.
Wala ka, limited na ka, wala na ka, expire ka, gibover ka karon. Ang atong mission, maon na atong mission ron. Gi, ikaw ma, Pa, ako sa babalik sa ko. ikaw ay mo premyo na ko, unya ra, premyo ni mo na ko, Sa dako. premium na ko, kailangan sa kalibo ha. Adili, dog ra dog. Dog nga. Upat ka round. Sige. Sige, nyara. Pa, mabalik Nyara, ko ayos. pa. Ayos ha. Kanang, Mabalik ko no, basta mag-chat lang ko. ma, lingkod, kailangan maglingkod ka ma. Lingkod. Una ko. Anak dire. Lingkod. Onya. Chat ko ko ato. I-shot sa anak nimo. Ay, anak lupig mo kas kuya. Ana ba? O, ana ha. Gaya na. Okay, 1, 2, 3, go. Oh, banga yun. Balik. Ako sunod. Okay, balik ha. Ayun na kuya. Si mama lang. Okay, i-shot lagi kung... Okay. Okay. Chat. Chat. I-shot. Gwa yun Padulit. Dulite ma. Wala ko tagal. Kailangan guys. Yang aron dali siya ka-shot. Dulit siya anak siya nga. Kailangan ni anak jud yang. Isojud niya ba anak? Isojud niya. Sana. Kung kasojud ni sa ning duha ka buok, dako kay siya premyo upat ka round. Okay. Ayo ko ana gege. Dulite jud. Anya na. Saan na ako? Is dulite ba kung ka-shot ba jud ka? So dana dari gamay isbog ge. Mag-isod ko, anak. Oh, ana Ge. Nyara. Pero merong shot, ge. Tarong nga jud. Oh, sana. Ge, dulite pagamay, dulite. Ge. Ako ra, wa pagani. Ge. Dulite gamay, dulite. 1, 2, 3, go. Kuya, asa si 5 kuya. Asa yung 5 daog ang bebe. Ikaw na kay daog wala. Asa yung daog ha. Dara. Nakabawas juga guys. Diha ra mahu tapos among video. Salamat.